Bueno, mangigala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa nga Carding. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan, atong magtatampo si Carding. Akong problema bahay ni sa pagkatao sa akong asawa murag katuhuan dili binado murag sa inkanto kun nganong naingon ko nga katuhuan dili niyang panang ang iyahang kinaiya no ay ingon niyo ko magsugod ang mga pahitabo samtang nagkanta-kanta misdong Pedro dong kanta dong kanta sa Dos Espadas. Dos Espadas? Dos Espadas man paborito ning Parinunoy Sumbilo Taban kanta Si Dondon Pawais ganan sa ning kanta ha. Halaga kanta Kung mainutil ka sa gugma, ayaw lang dayon nga kabalaka. Bahala na og mga ut-ut, daghan pa og modagenot. Magpretend ka, ayaw og labda. Kay dinhining kalibutan, may happiness, and there is also sadness. Og aron di ka mabisto, smiling me. Show your candies. Come to me, atong tambalan. Ang sinaptunon ning dughan, kasing-kasing diatakan. Spanish, el tono de la baja, el trela de lambutso. Kinamos el ikasahos, el otabarial roskelyo. Pastilan ay sige reaction. Ang kwanta kay gituyuan. Can you see? Ang kagool ni Perme. Soroy-soroy, lingaw-lingaw. Come to me, I'll make you happy. Can you see? Una pa'y adlaw. Ang kahayag mo malantaw. Ang pagmahay mo mahanaw. Japanese, El Suzuki, El Kawasaki, Tamaraw, Toyota, Honda, Daihatsu, Kia, Yamaha, El Soto, El Tambutso. Magpretend ka, ayaw og tagka. Kay dinhining kalibutan, may happiness, and there of also sadness. Og aron di ka mabisto, smiling me, show your candies. Come to me, atong tambalan. Ang sinaptunon ning dughan, kasing-kasing iyatakan. Magpretend ka. Dong, ate! Ay, day! Nahuman na gid taon. Dong! Mula ko si Baboy kaga. Ayaw, ari na tanan. Oy, ano pa man to nimo bukas sa to mga hinayhay? Mag-uwan ron, ha? Mahaka ron. Split. Mabasa to tug balik. Ay, di Huwag kasi upot ugma. nga rin tao mag-uwan. Init kayo! Uwan. Awing na lang. Basta kay giing na natakang daan, ha? Sige. Ako rin itong bukason, day. May problema. Tiwason to rin naman kanta-kanta, Pedro. Scatter na sad. Scatter, Bahala ka scatter. niya. Kapoy, scatter. Ay, lagi! Sos, sa bukason ito na ako rin, oy. Pilitin, no? Bani kalakihan, kanta-kanta pa, Pedro. Sa buka ni nila, oy. Ay, away na. Niuwan na, Carter. Gati ka. Kainit ba ito? Karuruan, ha? Basta to, di ba basta to? Bahala ko kasi umurog ka, ha? Magpurol ka o magtrabaho ka. Basta na to. Okay, bungkason ako, day! Ay, Kelky nga. Uy, katod ko aning akong bayad ba? Basig malimot ko. Ay, sus, di gid na mahitabong mabalaka ko, Mads. Kaya nahibaw kong mubayad gid ka. Di ka parehas ng uban. Oo, uy. Bisa ko para sa nang uban, Maria, uy. Ako, mangutang ko. Siguroon dyan ako nga magkabayad ko. Kung unsang pitsa akong saad, ako ginatumanon, Marie. Kay lisod, kayo nang musaad ka niya. Oh, dili ni mo tumanon, naambot lang. Dagaan kay kakontraan na. Maog, chud. Nay, tanawa magod si Kulariat, Marie. Oh. Daghan kay utang. Unya akong panilngon. Pulos ng saad yung panilngon. Inig paningil na pa, manuyo. Ha? Kanas kulariat, Mads? Naglagot kay ko anak niya. Ha? Layo na kay usag simana na niya. Maunsa man, Mads. Aw, matutyo na siya. Maugibitang mas, no? Kay tanaw na kung Kulariat, Mads, mura na masakiton. Dili kay mura, Mads. Masakito na gina, Mads.
Pero luuya sa doy. Basta lagi, Mads, layo lang kung saksimana, anak. Matutyo na na. Day! Asan mo siya? Milakaw tingali. Nang hida ko dahil milakaw dahil. Bida ginibayan na. Anad lang gini siya milakaw nung di man nang hida ko. Day! Ay, maginibayan na ay. Mayo! Ay, kisa maron? Mads! Mayo! Mayo! Oy, hore! Oy, pre! Nasi Mads Delia, Ay, pre? milakaw ba ito, pre? Probida. Kaya pagkabot ako, nga diri. Ano na ta? Ay, ako lang kunta siyang kay baon ba nga. Si Kulariat ba namatay man, unya, gahapon pa gani imi nagisgot ni Mads Delia niya. Namatay man, uy. Unya, ang giingon ra pa ni Mads Delia, nga, kana ko si Kulariat, Oh. layo rin usa ka semana, matutyo na. Halabo nga pre, uy, na tinuod man, uy. Wa gud ba ni aptik tulo ka adlaw? Samot nag usa ka semana? Oo ba? Masakit to masag taon tundaan si Kulariat, pre. Maringon, pre. Ay, mari di ay. Mari, mo na ginaingon. Di hari siya ko to taon. Maogid, pre. O, sige, pre, oy, ari na lang ko. Wa magkadin ni si Maridelia. Inala palihog pre ha din ko. Oh, sige, mari. Unsa dong, mo na isulti ni Mads Dili? Oh, ma'am, naisulti din rin ako. Aw, di na lang ko mahibong, anak. Kay nakita naman doon ako. Kana si Kulariat ba, ako naman ang pagkahikitaan. Nga sa iyang sitwasyon, murag di na maabtag si Mana, matutyo na na. Aw, tutyo, gyud. Ano day, ha? Dilia? So, unsa man dong? Mura ko rin batayan ba? Mura sulti din mo? Mura doon yung gitunod may tabok. Aw, mo na ako nakita. Sa ato ba day, Dilia? Makita ka sumabot? Naambot lang sa ani. Stila, no? O tinuod nga makita ka sumabot. Makakita, tingali ka resulta sa loto. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mao na matikdan ako nga matagsultis kong asawa ba sa mga butang o mga paghitabo matinuod man. Murang may tanghaga ning akong asawa. Mao nga ako siya ang giobserbahan na gyud. Unya. Aday Delia. Kuan kaning adto ka ta magatang og taxi sa unahan day kay murag resolve kay dinhi. Unahan la ta? Dili so ga hunong nga ta dinhi. Ayaw dong, ayaw Dagan dong. kay pasero. Ayaw lang dinilan ta. Dili Ano man? maayo Ano man? dito. Ano man? Na, magpinusilay palang hinuon. Ah, ngaro ko taon. Ah, ang ginuo ko! May nagpilisilay day! Wow, dito pa ta. Maapil na unta ta. Ano? Wapay Trishay ka nagigikat pasulti sa akong asawa pinusilay. Nahitabo yun gudo na yung pinagpinusilay. Mga nakaingon ko sa kong guligon. May abilidad ng akong asawa. Unya, Kung tinulog, pre. Hindi kinang abilibara na. sa abilidara siguro. di ka- Abilidara ba? Ngano ba? Ha? Madato pa ka na. Klaro sulti. Pre. Sige, klaro sulti. Saan ka dato, anak? Dato ka noy. Saan lagi? Ay, paminaw, pre, ha? Okay. Pangayag numero si Mare. O ganang numero nga iya isulti, labi siguro ana, pre. Bugawas gina. Ah, sabaan tator ni ano dito mga tator. Ay, Okay. ay, tama. Okay. Ay, tama. Asa ko gawas ha? Oh, asa pa kung dili sa luto. Si Swertres. Ah, mauro bitaw na. Basta kay, pangayag numero ni Mare. Pero, tagay ko ebidensya para mutuo ko. Ah, ha? Nga di na inana. Ate sa tawagon ako kung sawa, ebidensya ka dito ha. Sige ko, pre. Sige, tawag Tawag ako. ko, pre. Gigi. Ah, kadiyat, dayalon sa nako. Ah. Hello, Delia! Delia! Yes, hello, answer, Oh, answer. klaro, Ha naman, klaro. sa Tampag problema. na. Dali lang ko, Day. Kadiyat lang. Kadiyat lang. Yes, coming here. Day, naman kay charger diyan, no? Ay, mag-charge ko nun din sa parinto. Lobat ko nun siya. Ay, mga tawagan, tika naman kay charger. Pepsi! Naaman, pero maman lang gihapon, di mo na siya makacharge. O, ano? Gubay ng charger? Dili, uy. Maayo akong charger. Ay, ano rin ba siya ka-charge? Tungod kay mag-brown out man. Ah, grabe. Mag-brown out lagi. Sure. Gin mo tuo ay. Brown out today. Brown out lagi. Ay, masita ko tayo. Brown out. Ay, Awa, brown out, diba? Uda. Matug sa kodong, oy, kay giduka kodong, bye. Awa na. Awa. Tuwag ka? Tuwag ka libot kayo, may kurente? Okay lang, mag-uwan man sa drone. Oh,
Kaya di magawa, alam! Oh, ni Dugdug, kikiro-iro na day! May ulan yun. Biulan dito. Dili ka pa. sana, Ulan sana. ko, madali. Ah, pagkakidot ko eh! Pre, mahay kong numero si masawa, pre. Ay, ikaw, baha ka diha. Ha? Baha ka. Bahala ka ba doon? So, Pre, yung sa oras sa mata. Pinapulan mo istorya, baha. Sa oras sa mata yung masawa, pre. Sa? Sa oras sa mata. Ang mata, kuya, wal sa tanin mo, klaro, litok diha. Kuya. Ang mata na, malungag naman na siya. Si kaso mo na sa panihapon. Mo ba? Sige, pre. Balik lang ko, pre. Pero pre, problema, ano ang pangutan, ano, hatab ka ng numero. Kung asawa, ano bang ganahang sugal ba? Kontra ka na yung sugal. Suko na siya nga, kuputli ko braso ko na. Di lang kumusulti nga mga iyo ko niya. Aron pustahan ako sa Suertres. Di lang kumusulti. Aw, bahala ka diha. Mahatag ba ka na? Basta di lang gusto, maghisgot lang sugal, no yun ha. Pero kung mahatag, may ngulo ka basta ilang. Huwag na rin, no. Kaya dili ka tagaanan, nagmayo ka, pasaanin ako. Ayaw, jaba lang. Ako'y bahaan na, pre. Ha? Ako baha. Ikay bahaan. Basta di lang kumusulti nga ako pustahan. Kana, ikaw rin bala, pre. Ikay baha, ha? Muhatag gali, maayo. O dili, saan to man? Basta, pre, ha? Nangin ako numdaan. Wala gini problema. Tinuod na, pre. Tinuod lagi. Ako mismo, nakasaksi ko. Pag-ingon niya ang burnout, ako napaong din yung tanang sugaw eh. Niya pag-ingon niya ang uwan, kusog eh. Bisik kusog ang uwan, bisik init kayo. Pero tinguwan na. Ay, kuyawa, good. Mga, may gahom gusto dili pre. Mga itong pangyawag numero. Unya, musugot ka sa dilya, anak. Yan na sa tuslutihan, Suertres. Nga atong pustahan. Ato lang inom ba nga, Suertres sa numero, Suertres sa numero. Wap ka na. Okay. Kaayo na, pre, ha? Posible nga mahatag na siya. Pangayuan ni mong sweet. Kadang, swerting numero. Mga gani, Suertres numero gani. Ano, swerte? Awa na lang pre. Mo na akong ihangyo niya. Matagaan gani ka. Inda din ko, ha? Kasi ikaw sa pusta. Di ka mahatag na biro na ako. Kasi gusto kang, ikaw rin mo madato, pre. Sapa di ay pataka mo lagi. Tagaan di ka. Ikay bala ni Pari Carding niya. Ako'y bala ni Maridilia, ha? Sige. Sige, pre. Unsam tong orasan mo balik si Mas Dilian mo. So, mabalik eh. Mabalik ko sila. Karong totoo. Karong hapon nga ni Pre, kay mumata tingay ito sa Mare. Hapon ko mato. Sige, larga. Bata dito kayo, ha? Daan biya kong musulti na Pre. Mabalik, ro. Nagmata ni mga asawa, Pre. Ay, di pa bumangon. Baka, karong taod-taod. Si baka totoo. Baka ka ba, good? So, kagabo, swerte di ay ni mo pino. Ano, pre? Ano mo na is dili ang surti man? Mga marag na igahong surti din, ha? Ha? Ano surti ko? Pre? Dong! Ay. Dong! Mata na, mata na. Ini, nagmata na. Swerte na ni. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, nialagin ka, pre. Oo, mga Maris. Tambay-tambay lang gawin. Wailing nga ba? Mao ba? Kining Mari. Ayaw mo juga managna, no? Kining tagay ko nukog suway ka ng numero sa swerte, Mari. Kanang swerte nga numero. Okay, tagay ko nukog. Tingan, pre? Numero ba? Tagay ko nukog ka ng numero nga swerte na ko. Numerong swerte. Oo, kana. Kuan, 128. 128. Parehas sa Purban 8. Maura. Mo na akong swerte nga numero, Mari. Swerte ka ay ng numero, ha, pre? Salamat, Mari! Ay! Nyaw sa may hatag, pre. 128. 128. Siguro kang mauna iyang gisulti. Mo lagi na. Unsa niya pagsulti, pre? Ingon siya, kuan, 128 ko no. Bagdukan ko na, pre. Gibagdukan din nilang numerong gihatag sa kong asawa. Uy, kinagtuo mo gito silang mugawas. Pero ang nahitabo, Pre. Oh, Wala ito mo gawas, pre. Wala man ko kadaog. wa ka daog. Wala. Oh, parehas dito, wa ka daog. Sabi numero nga migawas, pre. 894 man ni, pre. Laom sa numero, ha, oy. 894? So, layo rin sa 128. Siguro ka, pre, basi di na mao ang numero, ha? Tana, pre, manglabang ta.
Ato ta sa atbang. Tala, tala. Bantay, pre! Pusilon ka! Bantay! Bantay, pre! Pusilon ka! Bantay, pre! Kay kasakit na naspagan ko. Nalisan pag yung ko. Ay. Kay guwa pa ka maligsi, pre. Ikaw na ito maigo sa pusil. Duwak sakyanan ang naglukaran, nang ginukuray, pre, oy. Mau ba? Gipusil ang usa sakyanan. Oh. Ug ikaw untay maigo. Unya. Ug pamay na lang kay nadasmagan ka. Siltihan mo, pre, no? Swerte sa loto, huwag ipalayo. Naimang swerte nga may abot ako, pre. Di man din sa loto. Pre! Ay. Ano kalit kong tungas ha? Yes. Imagine mo, pre. Naibaw ka, pre? Ang numero sa kanya na nakaligis nimo, ang plate number kay NAH, NAH niya 128, ha? O sa giingong dilya nimo, ha? Ingo man to sa dilya, pre, nga na 128 ko, no? Mo itong plate number sa auto nga nakaluwas na ko. Kaya wapa tong auto, pre. Ako mo maigos pagpusil. Mayo gani, kinadasmagan ko. Kung nalagpot ko, pre. Swerte na kaya hapon ko. Sabi ka! Swerte ka, pero ako, malas kay ko, pre. Ganun, pre. Kay gihurot man akong bagdok akong kwarta. Sus, paita niya. Wa mo gawas. Sus, wa mo gawas, oy, wa mo gawas. Mauna diha, ay lalagay mo anang panugal! Pre, pagigay na ito, pre. Mao niya akong problema kay nano nang akong asawa nga dunay dili mayong tilibadon murag gianggaan siyang sumpa kay matag sulti niya matinuod man tinuod ka hindi mayong tilibadon nga inaning niya akong asawa ha unsa man so na ako siya palihog bam naano magyud ka no palihog tabagi ko ninyo be nya unsa man dapat nas Bible ni nana bam nga og mulitok siya mga tilibadon nga dili mayo matinuod ha unsa man bam kung kamoy pasultihon ate pres karding ni. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Sigurong karding, Ate Pres. Carding. Oh, kanis karding, Ate Pres. Yung asawa, mura pagtag-ano ng mga pangitabo. Ha? Oh, mura tag-ano. Kaya maguwan na ron. Mga ni ang kuan kay mura bandagan ning asawa ba. Katapusan nga yang gitagaan katong yang amigo nga nangayo siya kanang numero gitagaan siya ang pagsulti siya asawa ana na 128 ana. Ana 128. Abi niya na 128. Gwa. Wa Ate Pres ang NHA ang NAH nga 128 mao di ay taoy nakadamag niya nga pusilon ta siya mao nakaingon nga wa siya maigo kay nadamagan siya atong sakyanan nga ang plate number kay NAH 128 mao na nga swerte gyapon siya Ate Pres kay wa pa to siya nasbagay atong numero nga plate number NAH 128 patay siya gipusil man siya Ate Pres moton sa kay atraso niya gipusil man siya mao na diha Gipusil siya? Oo, gipusil siya. Wambot pa si kibaon sa atraso niya. Base no, naa siya yung mga kontra sa una panahon niya. Karton, timing nga to siya nga, naa siya, pusilon ta siya. Oo na diha. Lipay, okay na dong. Salamat, pasalamat, yapon ka Salamat sa na wa ka maigo. Midilya, iya ka sa awa. Oo lagi. Ay, pero, ang problema ni niya ron ang asawa na noon maninoon nga mo'y gadag ko at mga murag na noon nga akong asawa diri sa Tilimadon nga gianggaan siya og siyang sumpa kay matod niya tinuod ka ni nga matinuod ang giingon niya timing gid siguro niya di tinuod Ay. Sumpa ka na sumpa gulyan sa Binisaya o sa mga karakatiguang tawag mo ng maldisyon. maldisyon Of sumpa course. bitaw no Oo. unya anong dili Alam bitaw nga, sige. Ay, maldisyon mo ko na sila. Ngayon na bitaw. sumpa Yung sa Tagalog mo lang yung gisumpa sa Tagalog pero Pero dili man kay kini siya mura man sa naay makatagan. makatanggal ito siya Tibres di ba Dili, sabay sumpa. tabo siya ayaw dong kay bukaso lang ito nako sige na siya nga bukaso tong inay dito ha kay kuan mag-uwan ra baron siya wes sige makagiskater dia abala ka dia basta lagi dai bukaso nako pag ingon niya bukaso bukasan niya dugdog dia Tibres Uwan? kusog kay uwan ana Murag doon ang sekuan. Murag na italimadon ba? kay Makatagan. ba murag tagad inana. siya Tibres makatagad siya o apan og maghisgot na gani og kamatayon kay apel man dire kamatayon ato lang siyang paambitan kung ari ka din sa Ambitan. Salmo Ambitan. 23 Salmo 23 Psalm 23 verse 4 bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon. Ngit-ngit pa, walog pa. Kasabot, kamo taga syudad gulat, kasabot mo kung sa'y walog? walog ka ng sapa. oh Kung sila sa gulat taga syudad, wala kung sa'y walog. walog sa luha kanang murag bulog. dili og kawan na siya kanang murag Murag baod.
Dili, Ate Pres. Ang sabutan ng walog Ate Pres kanang naka nag-agi sa daan nga naa sa wa gyud sa tunga sa sapa kilid na. Mo rin Wala walog. nang kalsada nga padung ka Toledo, di ba nang kalsada tapos sa paagi? Abi na ko ang walog bam, limaw. Dili, kanang kakuan ka ng kalsada sa naga. Oo. Kada sa uling, na kumbong to, kilid din eh. Muna si walog. Actually ba sa sapa niya ra dili kilid. Ano ng kanta bam? Nagsapnay ning walog sa luwa. Ano man na? Meaning, Murag bulog, di ba? Bulog. Murag bulog. Oh, meaning walog. Daghan ba? Sagara mo kung sa walog, na mo ko'y tubig kay sapa man, na mo ko'y tubig dito unahan. Ikaw sa ang kalang walog kauban ras pitog. Ang saan ang pitog? Singan? Pitog walog. Pitog walog. Pito, balog. Pito, balog. Pitog daw. Pitog walog. Pitog. Balik ta. Kabalo ko walog sa kapaw, walog. Oh, Ano kani. ba? Ano na? Walog ko abi na ko kisang binikoy lang ibo ning kapaw walog. Oh, kani yang dito andire kay hisgot dire. Na ako ning gibasa kay napil mo di ang ingon nga kamatayon pero sa ato lang ingon kanang iyang ikabalakan mo ingon mo karang makatigwangan og oras na nimo oras gyud. Kung mao imong palad unsaon taman. Nami ingana bitaw. Oh, ingana bitaw. Kada mo ingon pa nga og kang padriubod pa bisag unsa pa i-head yung nahong ug mao gyud ba gyud Di ko na ba usab yung nahong, Usab di ko yung usab. maron mao gyud inyo. Oh. Ako na lang isulti nimo kay ug maghisgot ka gingon ning mga nabay may tapos imong kinabuhi, madamagan ka ba, napusilan ka ba, maghisgot ka ba kamatayon. Ako isulti po tong doktor nga mao ay nag examine bitaw ako magguwang katos mo Victor sa buhi pa. Pag ingon mo Victor, na mao din akong sakit doktor. Ako lang ibaligat akong daruhan. Dili daruhan pasabot nga kung dili daruhan nga baka. Naingon doktor, ay nang biligan imong daruhan. Kini tambal kong mahalon ug daghan kag kwarta. Ay tambal kong baratuhon ug gamay kag kwarta. Pero ako doktor ko, bisag unsa pa imong tumaron, kung kwaon ka Ginoo, kwaon ka gyud. Kwaon yun. Mao na pong. Muna ayaw ka balaka. Pero kini yang pagkabandakan sa asawa bam, timing gani o dili ba? Kay katong nakatang silang sakyanan bam, giingnan siya day ato taunan makatang day. Mingon yung asawa, magpinusilay pinuna sila so. Yung sa nga tawag pinusilay, adag pinusilay gid bam. Masulagma ra no. Masulagma, no? Masulagma. Murag yun ay yun, baan. Babaan. Oh, mababaan. Oh. Uy, na ako'y nanumduman. Kaning ingon ani bitaw, giingon man ni Jesus nga kanang miingon man ni Ginoong Jesus nga kamo kuan kayo mo. Miingon nga muwan ni karon, muwan tinod. Muhuyop ning hangin ug gikasaminan, muhuyop jud. Kamo kibaw mo, pero kamo wa jud mo kibaw inyong gibuhat nga mga dautan abin yung maayo. Ano mas Jesus? Tinod. Oh, mao na. Ang ayon na sa to sinder, ayon na lang kabalaka. Oh, Kading mantakat. Oh, idangop na lang sir. Ayaw lang kabalaka sir kay ang tanan og ari kas kay tasan ingnon to po nga sa kanang katiguangan igalampo kay tanan iyahaman ang pagbuot. Alam po, iyahan ang pagbuot. Igduday. Kinabi tayo makita nato sa kuan pelikula ray noon. Dapat maligsan nga malatayan dito sa kanan pero wa maun sa kadiri man sa kanang murag tutunga sa duha ka ligid. Wag mo sa bisag nalatayan og truck. Ako lang naligsan nga ako ba na igog yun yung wa yun sa monsa. Man. Bradsok. Ha? Katos bradsok ka, das magdadako kay di karga pero og moto na naon, helmet ra ba yun ang kabangil sa kuan sa ligid. Og dili og gwapa ginaingon nga si Bradsok do na pay mga kuan importante nga buhaton diri sa kalibutan. Katong pagkaiguha sa helmet buak to eh. Porti nakuha niya ang ni Bradsok dito gud. Naigong helmet, wag yun maunsa. Oh, mao lang mga milagro. Mababuhak ang milagro lagi mo yan. Mao lagi. Kanis Bradsok ginoon. Sige ko tanawan na yang katinaawan sa pagtuo sa CCTN o sa Facebook o sa kuan sa kaning cellphone. Kada bartis man ang katinaawan sa pagtuo ni Bradsok. Mao ra daghan ka mahibaw-an basta si Bradsok nay magyaw-yaw diha sa Facebook o sa CCTN. Oh, tako nang ingon pagtapos ato ang sugilan non sir nga iampo lamang kana. Iampo lang. Oh, iampo lamang kana tungod kay matud pa og maluwas kita maayo og dili ta maluwas naarga punta na kay moy pag-ingon pa sa amin ko na kumpare yamang English thy will be done in heaven and in earth. Iya pagbuotan tanan. Salamat sa pagdagan sa ato tulumanon. Kuna ko ang puzzle, tihon.